Okay, higala, kumusta? Umayang palis o sa kanadong tanan. Once again, tugid kay Webes, niya nasab kita, niya itong matang Webes nga tulumano, ng atong kapihan sa PIA, hindi lamang sa itong paboritong istasyon sa DYTR. May gala sangan sa Philippine Information Agency ni LV Bungosyo ug ni Sergio Bautista. Sinisiray ang tulinso, makikuban ka din niya sa ka oras ang atong isgutan. Importanteng isgutanan kay kasagaran ani na duhig ra bagyod sa atong gikadlukan nga sakit karon dahil daghan na itong mga kaigsuunan mga higala nga napobya na og atos mga ospital imbis na makatabang ni pag-atos mga ospital daghan na magdumili kadto kay basig mapasanginlan nga na COVID. But just the same, ang atong isgutan karon mga higala duol-duol nga isgutanan sa COVID ni tungod kay ang buwan sa Agosto di handom sa nato nga buwan sa baga lang month niya paningkamutan nato nga karong buwan na samtang nagpadayon ang hulga as COVID dinhi sa atong nasod atong maminus-minusan ang posibilidad nga ang atong baga mahimong mas duol sa COVID kay panamitan ng baga na nay sakit o gamay man ang imong resistensya. So, mao niya ang atong isgutan karong hapuna mga higala. Gusto ko nato nga pahinumdum nga sa kanunay wa gyud magtugot ang atong gobyerno. May gobyerno nga sugyot nga kanang pagpanigarilyo kanunayo nato. In fact, mas maayo gani nga ato nang undangon nya dunay mga ginagmay nga mga pag-usab sa itong mga kinaiya sa kinabuhi alang sa usa ka lig-on nga baga. So, mga higala sangan sa PIA o sa DYTR atong introduce nato ang atong resource person karong hapuna. Although di madugay puigan siya sa atong provincial coordinator diri sa lang program, no? But just the same atong ilaylas kanina ng atong igsuon nga taga Bohol ikan sa region na ni-assign diri sa provincial health office isip muabang sa pagtuman ng programa sa programa ato atong Sir Arnold Sir good afternoon sa PIA. Good afternoon sa mga pagbibigay nila kapi. Okay, sa pili magay gala uban diri sa atong coordinator sa program no yung business unya samtang nawa tang paabot pa siya at sudan ning atong isgood ka kay samtang nga isgutan sila isgutanan taga usas mga dili kayo pula nga mga isgutan natin kay murag para sa mga bagong mga tao karon kini mga kung ulitaw daga king panarilyo o usas mga mailanan kuyaw na kuno sila no so karon nga na ani nga ang istoryahan karon kini basically kanang sa man dako ang problema sa baga ning sa balay sa pila man sa BBD mortality karon. Yes sir. Okay, so yung police katong ano especially sa mga nagpaminaw karon so kaning sakit na TB sige tawag ito tuberculosis no nagpabiling yun niyang usa sa pinakataas nga rason nga manamatay ang ato ang mga iskataw o usa nga rason ko na taas ang sakit. So meaning mamatay o masakit kay ano man kining atong tuberculosis is usa ni ka airborne. So meaning ug ato ang ano mas pas ang matakot ug mas taas ang coverage nga matakot ni kumpara sa ato ang pero no gi ato ang COVID. Kaya nga ang COVID is droplet. So meaning sa bot posible po posible matakdan kung me posible matakdan COVID. No? Kung lo ko na ko speak kwarto mas lesser chance nga matakog karon kung TB basta na sa sulod sa porong kon sa naamo sa bas halagyo mo posible nga matak niya no so uyon ning sakit nga TB karon la tungod kay una
tambal sa kanang kung kaya tambal sa sakit na TV, hindi ability siya inyo kahadlukan na gyud sa mga tao. Sa kaniadtong panahon kahadlukan kayo ning TV, kay mura siya ugsang na likayan gyud sa mga tao kay wala mo patambal nga na diskubrihan. So karon kaluoy sa Ginoo na atay libre nga tambal sa tanang masakit sa tuberculosis. Pero sa akong giingon no, ika-top 5 gyapon siya sa tibuok Pilipinas, top 5 leading causes of death. Top 5. So meaning ang number 1 kana atong kasing-kasing gino, heart attack, no, high blood, ana. Sunod stroke, mga bubuto atong ugat. Ikatulo, pneumonia, which is kabi ang pneumonia no, especially mga senior na to. Maigo pneumonia, pas ang pag-deteriorate. Ika-upat, cancer. Ikalima, tuberculosis. So, mauna siya sa Philippines. Ayun, diri sa Bohol, same gihapon, 5 gihapon. Okay? Na, sa may mga programa nga atong gihimo, knowing nga natay ubos nga detection rate ani nga atong kuan, atong TB this mo. Unsa mga proactive nga mga programa nga atong gihimo aron maaksan nato ni atong kakuwang ani Ma'am Zizi. Yes, sir Ray, thank you. Sa di pa dahil salamat kayong giimbitamin. Atol nini atong pagsulog sa naman dining bulan Agosto. Unya tinod sa Ray murag ang mga tao labi na sad kami mga atong mga health no workers murag nagkaabang gyud sa programa sa COVID na agad dito so mo na ang pero mao na nga mamis nato ang TB which is same rabalod og kana ang simptom ba nga kulbaan na siguro kuban nga ubo na gani dili lang samot siguro og tago di pareha sa una nga TB kay stigma ni Sam si Ray kay ingnon og COVID mao na nga salamat niini kay aning tungura siguro nga magpapadangat pud minno sa atong mga katawhan nga nagpaminaw nga kanang ato gyud to kung unon o ay atong programa sa bio niya ato i-encourage no nga naayot ya sama sa gina nga dinhi nga ato nga serbisyo sa TV program pinalilibre. Ang ato gyud unta sa nga usasad no nga kanina pitawag og mask kini naghiba naman ta nga ang atong diagnostic nga laboratory procedure in TB is sputum microscopy o kana sa atong rapid test nan sa katong rapid nato sa gene expert. But we have this mass screening ani gyud untang x-ray unya pausad o unta na katis ma-detect na dali ano nga screen na kung naay maot nga nakita sa atong makita dayon isunod dayon nato ang laboratory diagnostic procedures. But again sa karon na sad magdlo kay daghang constraint no kay moingon og nasad mo ato dito sa mga hospital sa atong mga x-ray facility kay matakda niya pud ni COVID no pero naata nagpadayon ang atong programa no maghatag tag serbisyo sa mass screening for x-ray unya basin sa sunod kay tungod kay lugar-lugar mas no kay nga naman ta modified general quarantine so mo na nga maghimo ta og mga mass screening dito sa atong mga lusod gani doon nay usa ka NGO non-government agency nga nitabang sa programa ang Philippine Business for Social Progress diin nakigmowa gyud na siya og usa ka diagnostic center na dinhi nga mobile van nga usa gyud ka mobile nga x-ray facility mo adto sa mga kalungsuran aron maghimo og mass screening through x-ray. So basin kung tugutan sad ta do namang gihapon no anang ato lang gihapon matunan ang mga health protocols no social distancing ato ra gihapon pahigayon siguro ang mass screening service. Libre ni Ma'am Zizi? Yes, libre sad na siya sa PBSC mo ay nagbayad. No, bayaran nila ang mga x-ray facility na to. Dili lang o sa pribado nga mobile van, kundi nakigmuwa sa ang PBSC sa atong provincial government, atong tanang mga x-ray facilities sa atong district hospital, and also our detailed nato nga DOH hospital nga dunay x-ray facility. So, mauna ang
usasad sa programa nga atong makuha si Reno massive mass screening nga diin makuha kaha nato mga 3,000 kapin nga gitawag nato quote unquote Miss TV nato nga cases in sa una ra nato sige considerate kani atong mga Miss TV cases niya gani kung nakadungog kung updated ta always po sa atong everyday nga kanang press release bitaw ni especially ni Dr. Puno di ba yun siya nga unta lig-unong sad ang atong programa sa TV kay nakit-an sa hospital sa Galiara sa census nga sampo infection is tuberculosis. No. So mo na nga dili lang gani isbuta mo abot nga matuta sa hospital kay magkadiin-diin ra baron og adto hospital kay puno no. Mo na nga TB radi no nga mayon gra tungod kay tamban manggusiya sa health center lang even the barangay station basta ma-diagnose ng TB matreat na to kay our TB drugs are free na siya sa atong mga event or primary natong health facility which is our barangay health station. O nga naa ditoy mo naalang itoy kanang mutawag ta treatment partner nga mo also go on ang atong management for TB. Sa una ra gid lagi mo na nato gingon unsa kaning ang pabayran ni kay mo ang tawro de mo ang libre na nila buaya no sa boy kaning nahatag og relief pwede ba pro kanang sinduming na kay gibulan na ni kaon ning premium rice oy